Basta pa kapadulong. Asa ka ito kong pare, ha? Dudala ba itong kaplas ba? Asa ka itong tago itong mananap? Basig na ito, Dre, ha? Tara, gido. Uy, gusto mo ka na, pre? Ama na yung mananap, Dre. Ano kaplas, uy? Ano kaplas, uy, haplas? Saan mo naman haplas? Ay, umali yun yung haplas sa una nga katong gabon ba? Gabon. Haplas nga gabon. Si may haplasan naman, ah. Haplas ko kay natulog ko tatong lulo na ako. Tululo na ko ba nga? Nulian man pero lulo. Kaya ginistorya ba na sa radyo nga kanang haplas nga gabon. Kaayo yun. Oo niya. Kung lulo ang gihaplasan, sukad karon wag tang na, oy. Huwag tayong nasakit si lolo. Dili nga kung lulo na wag tang na. Ay, oy, anga, oy. Anga, oy. Mong nitisting yun. Yun. Basin mawagtang ba? Oh, wagtang, oy, wagtang, oy. Ako sila, uy. Uy, parang niyaganan diha. Eh, mananap mo rin yan. Basta pa kapadulong. So, what's up mga boss? So karon mga boss, mag-shout out na budta. Since na kayo kay mubo ra kay atong katawa no. Ato lang yung gidalikyatan ba kay nagtrabaho man taron, likyatan natong buhat og content mga boss. Shout out ni mga boss Ryan Simbahon. Salamat part. Og shout out ni GM Ungab, Jim Ungab. Shout out sa imo. O kang Berlin Fabiusa Navarro from Bukidnon. Te, shout out sa inyo dia ah. Ampi-amping muda tanan. O kang Ire M Versus. Shout out sa imo boss. O kang Jim Iskuton. Shout out sa inyo. Ang salamat sa inyong suporta. O kung kinsa mga lang tong magpa-shout out, comment lang aning video ha. Comment lang sa comment section. Salamat sa tanan, mga mananap. Salamat sa inyo mga mananap. Oy, anga, oy, anga, oy, anga, oy.